Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto mata bayrag mata og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya, og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayday ikaw o Kristo. Ang sugo ni Hesus nga dili gid ta manimalos sa nagbuhat og dautan kanato, mao ni ang gisaysay sa atong unang pagbasa nga gibuhat nila ni San Pablo. Matud pa niya, bisag wa mi mamakak, ginganlan mig bakakon, bisag nagbuhat mig maayo, nganlan mig dautan, pero wa gyud sila masuko. Nagsige ra gyud sila og padayon sa pagbuhat sa maayo. Mao ni nga sa atong tubag sa Salmo mga igsuon nag-ingon ta, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang timaan gyud sa tawo nga naluwas dili nang makabayad tas utang or makabawas ta sa nagdaog-daog nato nga di na ta daog-daogon. Mao man atong kasagaran nga huna-hunaon. Ang kaluwasan di ay gyud sa tao nagikan anang dili na ka mahadlok, sakiton, dili na ka masuko nga daog-daogon o kahabudhian. In short, makabuntog ta sa sala. Dili na ta matakdan sa sala. Pareho gud anang nakay sakit. Ganang nakay sakit, unsa may isulti dayon sa doktor nga dili ka mosikit anang mga lugar nga naay daghang mga virus, kay basig masudlan ka, musamot ang imong sakit. Sa ato pa di na ka maluwas. Kanus ama ka matawag nga luwas na ka, free na ka sa sakit, nga bisag mo tipon pa kas mga masakiton, dili na ka matakdan. Kay nana kay gitawag og strong immune system. Ana. Pangutan ako nun ang imong tupad karon ing na strong na imong immune system. Kay kamura bang mga asawa, gamay lang si piyats bana, suko dayon. Buutan man ka nga pagkaasawa, nganong nasuko man ka sa imong buangon nga bana, pasabot, di pa ka maluwas. Mga bana, mausad. Mga asawa, magyaw-yaw, masuko usad. Nya ipasangil dayon nga, tungod ni nimo. Hasta mga ginikanan, ipasangil sa mga anak. Ako padri, magsige jud kog pangasaba, sige jud kog pamalikas, kay tungod ani ako mga anak, badlungon kayo. Ay, ayaw na, anay. Imo ra ng drama-drama. Pwede ra gyud na kana sila tanan magpakasa, pero kita dili mahimong sadaan. Mao na nga si Kristo nag-ingon gyud, kung naay mupugos nimo pagpapasan sa iyang karga, dubliha. Kung dunay mo tamparos nimo, dubliha sad, ipatamparos hastang pikas. Kung dunay mo ilog sa imong butang, ayaw na nagbawiya. Kung naay manghuam nimo, tagai dayon. Bahala naglibakon ka inighuman. Nga naman, aron kining mga butang sa kalibutan,
mahimong atong puhunan sa pagsud sa langit. Didto sa langit, wala na'y kasakit, wala na'y mudaog-daog nato, wala na say mangilad nato. Dinhis kalibutan, sagdai lang sana sila tanan. Total, malangit raman gyud ta. Mao na'y atong sintrohon sa atong paningkamot. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong mahigugmaong amahan naghatag kanato sa tanang butang nga maayo. Malaumon kitang musangpit kaniya sa atong pag-ingon. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga isip katawhan sa Dios, mapuy-an unta nato ang atong Kristong balaod sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga pasayloon nato ang atong mga kaaway, ug sila nga nakapasakit ug nakasala kanato sa bisan unsang paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga wagtango nato ang pagkabahin-bahin ug ang pagkahakog, ug buntugo nato ang dautan pinaagi sa kaayo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga sila nga nagmatig-a diha sa pagpakasala, tandugon sa espiritu, sa Ginoo sa paghinulsol, ug sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga nangamatay na, makadangat na ngadto sa puloy-anan, uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Makagagahom og mahigugmaong Dios, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.